Divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Take this, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Pananglit usa kaninyo, may usa kagatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang 99 dito sa sibsibanan ug pangitao niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang magkaplagan. Sa ngalan sumahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maayong hapon, mga suking tigpaminaw, ning maong tulumanon to woman I love. Sa gihapon, kini si Shelbert Dondiano Sr. alias Veritas. Maugi hapoy magiguban kaninyo. Huwag nang hinaot nga sa gihapon na nagkamu sumaayong panglawas aron anda maminaw sa mga pulong atong maluwatan dinhi sa maong tulumanon. Mga suking tipaminaw, karong adlawa, kapiestahan sa sagrado nga kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo. Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus. Dili nato ma kanabang kalikayan nga ato gayong malakbitan kining pag hinumdom sa unsa gayod ang Diyos. Ang Diyos sumala sa 1 Juan 4:8 gugma. Ang kasing-kasing sa atong Ginoong Jesucristo kun atong sudungon mga suging tigpaminaw, anaa ang
gugma nga walay sukot. Mao man gani nga ato dayong gibasa ang San Lucas 4, I mean San Lucas 15 tudling 4, nga naghisgot to usa ka gatus ka mga karnero diin ang usa lang niini ang nawala. Pero bisan pa ni ana bisag usa lang ang nawala, ikinahanglan gayud nga pangitaon. Pangitaon gayud. Kay ngano ba? Kung atong ilahus pagbasa, matud pa. Ug inigkakaplag niya niini. Malipay siya pag-ayo ug iya kining pasanon. Ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ng iyang mga higala ug mga silingan. Ug moingon. Moingon siya kanila. Maglipay kita. Kay akong nagkaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab ni ini, sultihan ko kamo. Nga mas dako ang kalipay dito sa langit. Tungod sa usag ka magkasasala nga maghidulsol. Kay sa 99 kataong matarong, mawala magkinahanglan maghinulsol. Kita nato. Nga bisan usa lang no ka iksuo nato nga mawala. Wala masubay diya sa talan nga angay paggalaktan. Anagayod ang concern sa atong Ginoo. Anagayod ang iyang kuna-kuna nga ang maong tao may balik gayod sa maong dalan. May balik gayod sa iyang sabakan. Ingon na ang gugma sa Diyos, ang gugma ni Kristo, no, mga sukong di paminaw. Kagahapon atong gisaad kaninyo nga atong isgutan na unta ang may labot na sa apostolic succession na ang timaan sa atong matuod nga iglesia, apa nagkahukum kita nga ato sang unahon ni tagaanan tugdakong pagtagad kining kasaulugan sa gugma. Kay kining atong pagsaulog karon, no? Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus. Ang mensahe ni ini, mauman ang gugma, mauman ang love. Mao nga ato sang kamalandungan ng love. Ayha na ta mo proceed sa atong topic. Nga ato nang ikasaad kaninyo mga suking di paminaw. Kung atong ayuhon yun pagbalansi ba ang gugma sa Diyos, ang gugma ni Kristo, wala yun gani gi ingon din hino sa Ebanghelyo ng atong gibasa. By the way, katong atong gibasa, San Lucas 15, tutling 4, di ang gilahus na ito kayo sa 7, no? Ato po na na pasahan kay mo man po na atong hiniusa nga pagbasa sa Ebanghelyo karong adlaw, no? Kung atong tanaw ng atong gabayan, Diyos po na pagbasa adlaw-adlaw, mo man no, San Lucas 15:3 ngadto sa 7, mo man ni atong hiniusa nga kana bang Ebanghelyo nga atong hiusahan karong adlaw, mo po atong gibasa. Kung ato bang itandi sa kinibang gugma nato nga dili pa hamtong, dili pa mature, no, mga suking ding paminaw, unsao nato kini paghulagway? Ang atong tumungog tuyo na ini nga unta, kung gusto ta nga atong love, ang atong gugma sa atong isikataw, sa atubang ginikanan, sa atubang iksuon, o whatever, o sa atubang mga higala, kung gusto ta nga maparihas yun sa gugma sa Diyos, kinanglan ato sang aninaon kung unsa nga klase gayud ang gugma nga niya nato, o atong itandi o nahi-pattern ba o nahisama ba sa gugma sa Diyos. Kaya mo man yun ay atong summit o sila ang term na o man yun na atong kipaningkamutan isip mga Kristiyanos nga atong love maparihas gayud sa love sa Diyos, love sa atong Ginoong Hesukristo, mga suking di paminaw.
sumaismayong buhato nato ato sang paninaon unsa kining gugma nga niya nato ug unsa pod ang gugma sa Dios. Ug kung nahitakdo kining atong love atong gugma, well, bulahan kita. Kung nahitakdo ang love nga niya nato ug sa love ug sa gugma sa Dios. Atong hinumduman nga ang Dios ang iyang gugma, walay pagbase diya sa dagway o ganabang physical aspect susukataw mga suking ti paminaw. Uwisan pagani sa kanang kinai o ingnon talang batasan. Ngano ba? Kinilag nga itong gibasa sa San Lucas 15:3 ngadto sa 7. Ngadiin, usak kagatus kakarnero. Ihemplo lang kini, no? Ug ang usa lang niini ang nawala. Bisan pag usara ang nawala, pangitaon gayud. Mga sukong tigpaminaw mo man yung mensahe sa gugma. Wala gyud magpihig. Wala po gingon din hinga, ah, kay kadtong nawala, guwapo mangukayo to. Mayo mangukitsura. Putiun. Guwapa ba? O kung babae manganing. O guwapo kung lalaki manganing. O puti. Yeah. O tungod ba kay bright tung nawala? O diba kay dato to? O saan ang mga qualities sa nga maisip na to makita ba? Nga maayo ang mga tao mo ng kay nawala, pangitaon yun. Wala gyud maghisgot dinhi nga unsa ang kinaiya, unsa ang dagway ni antong karne roha o tawhana nga nawala nga makaingunta nga mayo ang qualities nga naato mao nang ipangita gyud kinawa kay kinahanglan nun gitong yung beauty o unsa na aniya nga maayo. Wala gyud. Kung atong subliyon pagbasa matud pa, pananglit usak kaninyo may usak agatus kay karnero ug nawala ang usa ni ini. Unsa may ang buhaton? Wala gyud maghiskot nga ang maong karnerong nawala. Guwapo, taas, unsa diha nga maayo nga quality makaingunta? Wala gyud. Giingon dayon nga kung nawala so may buhaton. Iyag yung biyaan ang 99 kinaan man to manwala o may problema. Pangitaon yun tong nawala ng kanero hangtod nga kini iyang makaplagan o inig makaplagan na naagayot malipay yun siya. Bas anon pagali dadun bigot pagbalik ng tusila. Ngayon doon na day pagdapit sa mga higala mga silingan o maglipay kaya nagkaplagan ng nawala ng karnero o tao. Mga suking ting paminaw. So, kung atong itandi sa atong love, yung mga suking ting paminaw, sa ato bang ginikanan ba ka o sa ato bang mga anak, ingon ana ba po ka, no? Wala ba galantaw sa unsay itsura, unsay kinaiya? Nga nagyod ang love, nagyod ang concern, nagyod ang pakabana. Nga mahinangop gyud kita sulay paglantaw unsa siya. No? Kay kung atong pamalandungan pananglit, ikaw sa kaginikanan. Pamalandungi ko no, kung ang imong feeling, ang imong pagbati, nga nasa imong mga anak, pananglit imong mga anak, lima kabuok. Ang imo bang feeling, nga nasa imong mga anak, patas, parehas? O naabay mura og ingnon talang napalabi diha nimo. O kung duna kay napalabi unsa man sumay hinungdan nganong napalabi nimo tong anaka kaysa sa usa. Tingali maingon ka nga tungod-mungod kay buutan. Mo na nga pinangga kay nako kay buutan. Uri ba ka kay puti? Then, may yung hitsura, di para sa itong usang, huy, hinhin pag yun, niya, lalaki. Niya,
Sus, pasti lang niwang ah. Mubo. Yung itumon pag yun. Basig, ingon na ba ang dagan sa atong pagbati ng ito sa mga anak nga nagpihig ta tungod sa itsura o di ba kasbatasan. Pero maangay na itong mahinumduman mga suking di paminaw nga ang gugma sa Diyos tilingo ni Ana. Ang gugma sa Diyos gi-extend gayod nga ito sa tanan. So wala'y pagtanaw sa unsa imong itsura o sa unsa imong batasan. Mabitaw kung atong balikan katong atong na dayag na smiyagi nga usag ka kinibang DJ sa usag ka kining radio station nga maayo og tingog, gwapo og tingog, dayon dagan kay siya mga listeners, dayon usa sa iyang mga listeners ng usag ka babae o agyod ka antos na gusto gin niya maila-ila ang mga DJ kay maayo lagi mong dalag programa. Ang tungod kay maayo po doon tingog, huwag yun kaantos ang usas sa maong mga listeners. Yusig ka babae, nanawag yun. Huwag naging ila-ila yun. Off the air pag yun, no? Hinawag yun. Nisulti siya nga nagkadaig siya sa maong DJ. Pangutana siya sa DJ nga naman. Tungod kay maayo ang tingog niya, no? Isultihan niya. Ningon ang DJ na, what if kung maot kong tingog? Dili nagka mabati o kuhan kinang maayo diri nako. O ing nang talang di nagka makadayag nako kung maot kong tingog. O medyo nahilaw ang babae kay maulagi. Ang iyang love, ang iyang pagdayag, kibase raman sa maayong tingog. Kung sa baka maayo mo dalag programa ang mga DJ. Ang buot ba ipasabot mga suking tigpaminaw nga kanagong mga maayong nga qualities atong tingog o atong batasan ba? Di man good guarantee nga ang 100% niya na magpabilin. Mabuot mong panahon gani nga madawot imong tingog. Then mawala na din ang panglantaw nga maayo sa katong nakadayag din mo. Kaya gugma siya ni mo tungod kay nagbase raman sumayo ni mong tingog o sumaayo ba ni mo kang kinaiya o ang pagdayag o ang ganang paghigugma. No. Ngano bang ato yun ang tagaan yun o pagtagad pag-ayo ng mga suking tigpaminaw? Kay God is love lagi. Ang Diyos gugma. O ang gugma sa Diyos walay kinutuban o walay katapusan. Walay ending no mga suking ding paminaw ang gugma sa Diyos. Kanunay ngayon. Huwag ang proyba ni Ana nga ang Diyos sa higugmag yun ka nato, bisan pa sa daghanan kayo nga mga gipamuhat na itong wala magkapahimut ka niya. Unsa man ang mga proyba? Gikan sa mga tarong at sa mga makasasala, ang Diyos nagpakita gihapon siyang love. Sa iyang gugma, wala gayoy pili mga suking tigpaminaw. Unsao man ito na pagpamatuot? Well, bisan pag ikaw siya karong naminaw, usak ka sukarul ba ka, dayon, nagpuna, des kailayan, palahubo, adis-adis. Ang Diyos, timan eh, nga wala gyapon ka hikawi nga magkakaun ka. Wala gyapon ka hikawi nga makahanggab ka sa hangin nga imong gikinahanglan. Oh, kay kung wala ang hangin, ipahanggab niya kanimo, mabuhi ka. Wala ang pagkaon, wala ang kahayag. Tanan nga, imong gikinahanglan. Kung wala, gikawan ka sa Ginoo niya na tungod kay daotan ka, mainana ka kakaroon. So, diha, nagpakita nga ang Diyos, bisan pa sa atong pagkamakasasala, sa atong pagkamasalaypon, ang Diyos nagpakita gyapon sa iyang care, love din hingga nato. Usahay po, ang yawa, mangita gyud og paagi ba? Di kay usahay, sige yun. Ang yawa, mangita mpug paagi. Saon yang dili gyud maalinggatan sa tao ang gugma sa Diyos. Anyway, mo mangyud po na itrabaho sa yawa.
mamanay na sa iyang lesson plan nga gusto niya nga ang kanabang love sa Dios dili mabati ngadto sa mga binuhat po nato bang mga tao ngano ba kay nagkahibalo man gud ang yawa no mga suking tigpaminaw nga kung ma-feel nato mabati nato ang love sa Dios syempre mabalos man pud ta og love di ba mo man gyud nagkasagaran mga emotional gud ta no kitang tao mo man itong nature nga kung na nga itong ginikanan nagpakita galing pagigugma din ni kanato ato galing ma-feel ang loves itong ginikanan malagmit mo balos po rin ta di ba og love mo man yun ay itong kinaya pero nga no ka no ako mangutana kininyo mga suking tigpaminaw labi na sa mga anak karon nagpaminaw nga no ba nga daghan man yung mga sitwasyon nga bisag gipakita sa kinasingkasing sa itong ginikanan nga sila na higugma ka na ito. Ano mang yung dili may ganda mo balos o love? Tungod kay wa na ito ma-feel ang love sa itong ginikanan. Bisan pa nga gipakita sa atong maginikanan ng ilang love din ka na ito. Ngano ba? Tungod ka namang guyawa nga kanunay nga ningkamot nga mabutaan ta. Kinabang urapag magahi mura pag gibutangan niya kung saka na di atong kasing-kasing nga mura o mahimong kubalan o itong panit hindi kabati sa gugma sa itong ginikanan parang di tamo balos o love mga suking di paminaw look kung atong unang-unahon pagayo mga ginikanan nga karon nga ang ilang mga anak na anak pananglit sa prisuhan or asa na nabutang kung atong pangutan on ang ginikanan mingon ang ginikanan pangutan on ato nganong naingon ato manimong anak nganong naimong mang badlungon sa manday imong gihimo tingali po ikaw ginikanan ang kulang po ka pero napoy mga ginikanan mingon nga wala man tanan akong gihatag di pa eskwela pero nga naman nga nisimang magyot huwag magigit mo balos o pagigugma din ni kanako. Well, ang atong kastura niya na namang guyawa agad. Nga mga itagpaagi pa nga. Dili gayod mabati ang love sa anak, ang imong love, para nga dili po siya mabalos o love. Pag suking di paminaw. Mauna po gayod kung ano nga daghan ka na to karon mga Kristiyanos nga dili mo pakita o maayo atubangan sa Diyos. Dili mabuhat og mga tarong atubangan sa Diyos. Tungod kay paminaw nato nga ang God, ang Diyos, wa man mahigugma nato, di ba? Ngano man tuod nga mahigugma ko sa Diyos, nga ang Diyos wa man mahigugma nako. Wa man ko kabati sa gugma sa Diyos, ngano man kung mabalos mapug og love niya. Pero I tell you, mga suking ting paminaw, gani, dunay mga santos, nga tungod sa ilang dakong gugma sa Diyos, wa na gyud sila magpaabot nga kanang ang Diyos mo pakita nilang paghigugma. Naay mga santos, pagkadaghan yun sa akong nabasa sa Lives of the Saints, ang ilang teknik nga aron yun makahigugma sila pag-ayo sa Diyos, di na sila maghulat unsay ihatag sa Diyos nila. Kana galing mga pag-ampo nila, wa na gali magsintro para silang kaugalingon. Ang ilang mga pag-ampo para nas ubang mga tao? No? Ngano ba? Mug yun ay kasagarang teknik nga akong nakita ba sa mga santos nga wa na silang maghuna-huna nga lipayon pa sila sa Diyos? Ang ila nga sila mo'y mulipay, di kay sila mo'y lipayon. Inumdo mo sa prayer nga kanabang kanunay na itong gibasa kanang, sa itong ending sa prayer ni St. Francis, ato lang kong basaho na hinay-hinay. Ingon nga, Lord, make me a channel of thy peace. Ginoo, imo akong nagianan si Kalinaw. O ba'y mahimong instrumento ba si Kalinaw ba? Dayon unso pa, that where there is hatred, I may bring love. Kita nimo ba ang pag-give
wala yun kining pag-ampo ni Saint Francis, wa magunahuna nga siya mo'y higugmaon. Nga iyang gipunting nga siya mo'y mahigugma. Although ang Diyos mahigugma magyun nato, pero wala na nauna-unaan ni Saint Francis pasitin hisa iyang pag-ampo. Kung dunay mga sayop, matod pa that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness. Kung dunay mga nasayop dia, pintan, kasalangin mong isikatawa ba? Imo bang igsuon? Naani mo, anda mangimong pasaylo. Dayon sa pa, that where there is discord, I may bring harmony. That where there is error, I may bring truth. Maugay mo hatag sa kumituuran. That where there is doubt, I may bring faith. Kung atong ilahos, pras aning giingon pa gyudiryo. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted. Nga, gusto niya nga siya mo'y tigpahupay kay siya mo'y hupayon. So, nakita na to ng mga suking tigpaminaw nga ang love ba nga sama sa Diyos o kinibanggi awat ni Saint Francis po ba? Nga, kanang kita mo'y mulify, kita mo'y mulove, wa ta magpaabot ni kita mo'y higugmaon. Kaya nga no ba, kung magpaabot gutang higugmaon, panang litog, dili, sa mga itong pagbati, di lang po ta mahigugma, kaya wag kaya mahigugma na siya nako, di lang po kung mahigugma niya. So doon na by condition, we must not put a condition, that's love. Kaya ang love sa God, mga suking di paminaw, ang love sa Diyos, wag magbutang kondisyon. Nga naman, tungod lagi kay bisan pastong pagka makasasala ang Diyos, maayo gihapon nato, gipakita gihapon niya ang love din hika nato, mga suking di paminaw. Sa unsang paagi, diya sa hangin, diya sa pagkaon, diya sa kahayag, sa tubig. Diya, ipakita sa Diyos nga siya, nahigugma gihapon ka nato, bisan pastong pagka makasasala, mga sukong ting Panginoon. Wala magbutang ang Diyos o kanabang kondisyon. Ang hiyawa mo'y naninggamot nga di yun nato mabati ang love sa Diyos, mga sukong ting Panginoon. Pero di ta magsalig ni anak nga, ato sang kinahanglang mabati ang love sa Diyos, ay hata mahigugman niya, no? Kung mahimo, di ta magsalig, anak. Kung mahimo, mag-una ta. Pero, kung naago na ito ang spirit of kanabang sa Ginoo, mga suking ting paminaw, di magyong kalikayan, mabati, magyong na ito ang love sa God. Pero bisag, di na ito mabati. Tungod kay siya labaw sa tanan, gugma siya. Kinahanglan yun ta mahigugma ka niya. Muna nga, gusto na itong i-emphasize ang teknik ba, ang pamaagis ubang mga santos, mga suking di paminaw, sao na ito pagkabuot ka ng gugma sa Diyos. Di na ito maghulat. Nga mabati pa na ito ang love sa Ginoo, ay hata mo return. Muhatag o love ng ito kaniya. No. Di na ito magbabot. Mga suking di paminaw. Yeah. Kito pong istorya sa kinibang magtiayon o sa kabanag asawa nga ang asawa nagbinutan niya ang bana mo'y nagpabuyag. Doon na nailaing gihigugma ang bana pero ang asawa wala yun. Yan ay hibawaan sa asawa nga ang iyang bana nagwa na nailaing gihigugma. Yan ay hibawaan po sa bana nga ang iyang asawa nakaatik, nakabalo. Di, mag-expect unta ang bana nga masuko. Upakita gali maayo ang asawa, pero ang asawa, wagyud, mausog ang iyang pagbati nga to siyang bana. Ang iyang ipakita nga gugma nga to siyang bana, mauragi hapon. Wala mausab. Nga kung siya nag-akatar siyang bana, padayon yun siyang nag-akatar, gikan pa sa ilang kasal, hangtod yun na. Bisag nagbinuang ang bana, ang asawa, kanunay lang gihapong nag-care nga to siyang bana. Bisan pag nanay gigugmang lain. Natinghala galing bana nga nung no, inana ang anak ng sawa. Abnormal man siguro na. Balo na siyang nanay ko ilaing gigugma. Wa mang yun magselos gani. Wa mapakita o kanang kalain din ikan ako.
In fact, maayo gihapon siya kanako, abi nimo mga suking tigpaminaw. Pirmero lagi, wala na mabantay sa banang unsa yun ang love sa iyang asawa. Ibali wala lang niya kay na daba siya sa kanabang love nga, kanabang tawhanon lang. Kaya nang ibasi lang sa makita na tungod kay na siya nakita ang laing guwapa, nalito po siya. Nana po siya laing gigugma tungod kay guwapa. Naka na rabang mga guwapa, di rabag yun na mawa sa itong panahon karoon, naaabag yun na. Uktiman ana to, naka na rabang kaanyag sa babae kung di takibalo mo, dalaan na. Limbong na ng mga suking ting paminan. Nasa man na ito mabasa sa Biblia. Itong basahon ang panultihon kapitulo 31. Ako sang ukbo ng Biblia, no? Mga suking ting paminan. Nana sa panultihon kapitulo 31, if I'm not wrong. Ito gining basahon kay ibalo ko nga daghan nato nga kasagaran mabiktima gyud ani no mga suking ti pamina. Panultihon 31 tudling 30. Giingon dire. Ang kaaniyag sa babae malimbongon ug dili molungtad. Apan dalaygon ang babaeng nagpasidungog sa Ginoo. Akong usbon. Panultihon 31 tudling 30. Ang kaaniyag sa babae malimbungon ug dili molungtad apan dalaygon ang babaeng nagpasidungog sa Ginoo. Daghan sa tuma kababayen an karon nga wala gyud laing gyunahuna gyud kanang pagpagwapa ra gyud pagpaanyag mao ra gyud hunahunaon pagpaanyag aron nga madani ang mga lalaki mao man gyud na sigaran gyud dili na untanan o pwera sa mga maayo o mga suking timpaminaw. Kanya unsay gingon, hibalo na ta, no? Base sa atong pagtuong nga kanaarabang kaaniyag, malimbongon, dili ba ingon nga dautan ng kaaniyag, no? Mga suking tigpaminaw, no? Mahimo nga malimbongon ang kaaniyag kung di ta kahibalo, unsaon pagdala, unsaon pag-treat, unsaon paglantaw, ang kaaniyag sa kababae o vice versa po, ang kaaniyag sa kalalaki ba? Kung dili na to gamiton ng atong pagtuo, mahimo gyud nga ang kanyag makaingon tang limbunganon. Limbunganon nga naman. Kaya magpadalam dito sa itong gibati nga di mao, magahimo na din tag di mao. Umaw na, pangisuking ting paminaw. Unta po unta, ang atong mga babae po unta, nga, hibalo man sila nga. Kasagaran sa mga lalaki, dili religyoso sa pagkakaroon, di huyang, di sayon na gyud malimbungan sa kanyag. Hala, pataka ramang yapon. Gani para nako ang babae nga kana yung utukan sa tong panahon karon nga relihiyoso. Di gali gyud magpakita gyud kung mahimo sa katahom kung naa man galing pero dili mangita gyud kag paagi ba nga ang mga lalaki dili malimbungan sa imong katahom. Gawas atog yung mga hamtong yung pagtuo. Kay katong mga hamtong yung pagtuo di man yun na madala. Pero daghan man sa itong mga kalalakinan karon nga di gud hamtong ilang pagtuo kay di gani mo simba. So dali na gud malimbungan sa kaniyag. Nabisag minyo na hala. I'm sorry. Muguan gud, no? Mga suking ting pamino. So, mamalandong ta, no? Ngayoning atong pagsaulog karon sa solemnity of the most sacred heart of Jesus, atong gisulay gyud og pamalandong ba ang love nga gitudlo sa Ginoo mga suking ting paminaw. Atong gipamalandungan og ayo kining love nga gitudlo sa Ginoo. Nya kadto laging istorya mahitungod sa mag-asawa ba nga ang bana mao ay nagbinuang naanay gikuk maglain pero ang asawa wala. Wala gyud magpakita ang asawa og kanabang kasuko ngadto sa bana. Pero abinimo kadtong istoryahan ng mga suking tigpaminaw na amo gani sa lida ani sa ibaep na drong agi movie ana. Nga sa dihang ang bana na disgrasya dayon dunay parte sa iyang lawas nga gikinahanglan nga pwede mamaayo siya kung mailisan
ug dunay mo donate nga tawo nga ihatag ang parte sa maong lawas nga nadaot niya nga ilisan. Oh, abi nimo ang asawa nakahibalo, ang asawa mo ni voluntaryo sa doktor nga ang akoa lang kinilang akoa ihatag sa kumbana. Amo to ikinamatay mo tong asawa kay kuan kay gikinahanglan gud puto sa iyang lawas gitong iyang gidonate ngadto sa iyang bana. Oh, kini sugot mo pug doktor. Unsa ka tong istoryaha to nga mao to nga nabuhi ang bana, diwa kabalo ang bana pirmero nga kadtong part sa iyang lawas nga gidonate nga mo nang nabuhi siya. Oh, di kabalo nga siyang asawa to. Oh, pagkahibalo niya nga sa iyang asawa dito, pastilang danguy-nguya niya, baling hilak niya, nga naman. Kay, dito niya na aninaw ba ang gugma siyang asawa nga. Andam, ang partis lawa siyang asawa, gidonate, gihatag niya. Bisan pa sa iyang pagkasalbahis, nga pagkabana. No? Sa ito pa, ang tinuod nga gugma sa asawa, nakadulot. Sa kagahi, sa kasing-kasing, sa kabana, sa kalalaki, manasukin din kami. Namo na nga para na ko, ang true love can win even bisan pa sa unsa kagahi, sa kasing-kasing, ubalatian, sa kalalaki, sa kabana, manasukin din kami. Namo. Pero, it's not easy. Delay ka na sa yun. Kay pila raman taon sa itong mga asawa ron o mga babae ron, nga kung ilang bana magbinoang, dili masuko, dili ana bang dili magselos. Yeah. You know, ang selos natural man na kini gugma gud sa tung bana, pero naagyo gitudlo ba da sa tung pagtuo ba nga kanang the power of love na magay kanda na. Nga kung kahibalo gyud ka, ang love of God mo gyud imong matun-an bagayo. Di na day kinahanglan nga masuko pa ka. Ang pinakamayo ding paagi niya ng himoon, love regular. O bitaw na ay pagsulunan ng itong Ginoo, love your enemy. Dili kita muhunong buhat o mayo. Bisan pag uban, wala na magbuhat o mayo. E kasagara na ito, maghimo lagi kondisyon. Mahimo rin kong maayo. Kanas mga tao o ang mga tao maayo. Kanang lito sa kakalider, magtinarong lang ko sa akong pagka-leader, kung kana akong mga sakop magtinarong. Kaya kung di sila magtinarong, di po ko magtinarong. Vice versa po. Sa mga sakop, nga ito galing pari, wag galing magtinarong, di po ta magtinarong. Ang atong obispo, naagali apan, relax gali kayo, di kita mga sakop, di po ta magtinarong. Oh, nabatay mga kondisyon ba? Nga, magtinarong lang ta kung ang atong leader, huwag kinsa man na, tarong no. We must not put a condition. Di ta magbutang og kondisyon dahil sa itong love, mga suking tigpaminaw. Kay ang gugma sa Diyos, wala yun magbutang og kondisyon. Wag yun magbutang og kondisyon, mga suking tigpaminaw. Sama niya itong gugma sa itong pagtuo, sa itong simbahan. Oh. Siguro, ang uban ron, wa na may gugma sa ilang tinuan. Katuliko tungod kay daghang kayang nakita ron nga nagpabuyag. Na ay mga lideres nga haperted lang o wala magkabana og ayo. Diya silang pagpangalagat. Gibase lang na to ba? Sa kanabang unsay makita na to? Nga maayo nga, wala gani. Nakita sa itong mga leader. Di na lang puta maningkamot og buhat og ikaayo aning simbahan na. No. Kaya ang tinuod nga love, mga suking tigpaminaw, no, bisan pag wala na maghimog, mahayon ng imong mga kauban, bisan pag nubintay, nuhibin na na sa 100. Ikaw usa nga nagpakita sa tinuod nga kahayag, taku ang kalipay sa Diyos sa langit, mga suking tigpaminaw. Pero timan eh, kung imo nang buhaton, taku ka ayog posibilidad nga ang makakita ni mo, muawat o niya, ugma o hon. Ang isuking tigpaminaw. Kay sila mga tandog sa imong gibuhat nga maayo. Ang isuking tigpaminaw. Mao nga kung atong hinuktukan pag-ayo, kanang mga apan sa atong kinabuhi, hinunta lang mga kalisdanan,
unsa pa na mga kagulanan diha na to, mga pag-antos. Di na to nahimo ang instrumento nga ma-weaken tas tong pagtuo. Kaya usahay, wala na tag-undang na tagbuhat og maayo tungod sa unsay na ang nakita diha sa tong kinabuhi. Yeah, oh. Ma-weaken ba ta? Pananglit ang ato bang amahan o ato bang igsuon? Dili maayo o batasan? Oh, namuundang na taghimog maayo tungod kay nabader ta sa kinaiya nga gipakita sa itong ginikanan o diba ka sa itong igsuon? Yeah. Timan ang ato nga ang love para sa tanan, whatever unsang nga klase sa tao ng itong makita. Ato bang anak kun sa diha. Gani para nato mga suking tigpaminas tong pamalandong tong pagtuo. Pananglit ang imong mga anak mga buloyagon. Unya imog yung gihigugma. Nag-akatarag yung kanunay. Wa yun ka muundang yun sa pagpakita sa si imong kaayo nga to sa si imong mga anak ng buloyagon. Wa yun ka mo surrender. Para nako, bulahan ka kaayo. Ngano ba? Kay mo yun na ang diwa sa usa ka Kristiyano mga suking tigpaminaw. Kay kung nilaw ka, nagbuhat kag maayo, nga na si mo mga anak tungod kay mo mga anak maayo, huwag kaayo na i-challenge. Pero naku, di kaayo challenging. Ngano ba? Eh, natural. Kay maayo, good ang imong mga anak mo nang nagbuhat mo kag maayo. Pero mas challenging. Plus, para naku, mas maayo yun nga kung ang imong mga anak mga buluyago na ikaw maayo gihapon nga to kanila. Well, na imong love na agihapon. Inta, mas kuyawan ko ni mo. Kuyawan ni mo. Ura mong kag-Ginoo. Kaya ang Ginoo, nana, may good ang love sa Ginoo. Pisan pas tong pagka magkasasala. Pero ang Diyos nagpakita, gugma gihapon nga ni kanato. Di ba? Ang pray ba lagi? Anong wa may good mo undang gihapon ng adlaw o kahayag? Ang tubig, ang pagkaon, ang hangin, anong naaraman yun na gihapon? Pisan pas tong pagka mga buluyagon. Kana pahinumdum na karon mga sukong timpaminaw nga ang gugma sa Diyos walay pili sa tagaan ni ana. Madautan o mamayo. Kadto hinong nangutana sa text message nga ngano man lagi veritas na may silot lagi na may impyerno. Well, that is another story na po. Samtang ang Diyos gugma, justisya po siya. Naay gitagal pagpakanaog siyang hustisya. Mona, kay kung tudluan na ta, then tagaan ta niya sa tanang higayon, wabot man po ang panahon. Nga gitagal, pero taas pa kayo, dili pa, wapagay ta kakita rog kanusa. Gitakatel og kanusa. Nga, mabot ang panahon, nga mapakanaog siya sa kanang tuwag na tug kanang hukom, tinagsa ba dito sa langit o sa general judgment, nga kanang iya pong silutan, kadtong gustong silutan, unsa may but na kong ipasabot, kadtong mga tao nga bisag ilan ang nakita ang gugma sa Diyos, pero nagmagahi yun, but pasabot nga di sila gusto sa gugma sa Diyos. Di man po mamugos ang Diyos kung di tamuda, kung di tamo dawat sa gugma sa Diyos. Di mabun mamugos ang Diyos nga muhatag siya gugma, ma-offer siya kaluwasan din hinato, muhatag siya kaluwasan din hinato niya di tamo sugot. Di mabun mamugos ang Ginoo. Tudluan ta niya nga, kung di ka mo sugot, well, diri ka sa impyerno, diri ka sa silot. Muna'y justisya sa Diyos. Pero kung mudawat ka sa kong love, tuo ka sa kong pagbulutan, well, diri ka para ka diri sa eternal life. Ingon na justice. Ang love of God, justice. Kaya di man damang kaingon po nga ang Diyos nga gugma, walay justisya. Kaya kung moingon ka nga ang Diyos nga gugma, walay justice, naunsa man ang klasya sa love. Di na po na magkaturungan nun. Di na po na maayo. So, kanang love of justice mag-uwan na. Pero di man eh, sa taas sa panahon, gihatag si Ginoong chance na to. Yun sa pagpakita sa Diyos iyang gugma nga anaa kanunay, bisan pang kanunay tang nagpakasala no mga suking tigpamina. O, timan eh. Hangtod bagali ta mamatay. Anaa.
Ipakaon din niya na ang hangin na ang tubig. Huwag na mawala ng mga suking din. So, namalandong ganyan na mga suking din pamina. Yeah. So, atong basahon kining tudling sa Bible, nga katubang gibasa na ito kagahapon. Dayon basahon po na ito ang lain. Ang Pilipos 1:29, if I'm not wrong, katong gibasa na ito kagahapon. Atong i-remind, no? Atong tagsitag sa kagulingon kay matod pa, sa Pilipos 1:29, matod pa ni San Pablo, kay gihatagan kamo sa pribilehiyo, dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundili sa pag-antos usab tungod kaniya, na mga suking ti paminaw, ang pagka-Kristiyano privilege, hasta usab ang pag-antos usab ka-pribilehiyo. Oom po na igingon si Kinoo, kinsa tong buot mo sunod kanako, kinanglan mo pasan sa krus. Yan ay mga pag-antos tong kinabuhi. So kung naka-antos tas mga pag-antos, meaning we are a true Christian. So kung Kristiyano ka rin, huwag ka mag-antos. So questionable ba ang itong pagka-Kristiyano na magkaingon ko para na ako mga suking tigpaminaw kung Kristiyano ko, dahil huwag ko mag-antos, hayahay ko. Magkaingon ba ako sa kung kugalingon, Kinoo, oh, Kristiyano ba ka ako? Nahiyahay mong kay ko? Huwag mong kuy cross? Oh. So, meaning, kung nag-antos na karon mga suking tigpaminaw, tungod ba sa atong igsuon, tungod ba sa atong anak, tungod ba sa atong ginikanan, noon sa diha, well, that is, kuha, natural. Pasalamat na niya na ang ano, kinaanak na ito, muna'y timaan ni kita gihigugma sa Diyos, kay gusto ang Diyos nga makatunta niya na, that is a virtue, mga suking tigpaminaw. Bulahan ka nga, nakaambit ka sa kinaiya ni Kristo nga andam mag-antos. Di ba? Kinaiyang Kristiyano man nga andam mag-antos. Nga walay mga pag-antos, unsaon ni mo nga magkaingong kang mainantuson ka. Pangisukong tigpaminaw. Sa kuan, 3:10 sa Pilipos gihapon mga suking tigpaminaw. So may giingon. Pilipos Kapitulo 3, Tudling Jes. Ang tinguha ko lamang, maunga maila ko si Kristo, ug masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw, ingon man nga makaambit ako sa iyang pag-antos, ug nga mamatay ako sama sa iyang pagkamatay na. Muna'y huna-huna as tinood Kristiyano. Gani, kini San Pablo, suwa pa ni sa may mong Kristiyano, prastilang bangis manipod kay usama ni sa mang lulutos. Pero sa dihang nahimo siyang tinuod Kristiyano, ay niya pong kinaiya na, mura na pong kinaiya sa Ginoo. Kay gusto naman po siya mag-antos. Gusto niya makaambit sa mga pag-antos sa Ginoo. Gusto niya nga mamatay po sa mas kamatayon sa iyang masters sa Ginoo. O gingunana na atong pagtuo mga suking tigpaminaw, well, diha patakaingon nga Kristiyano yung tinuod. Sa Santiago, Kapitulo 1, mga suking tigpaminaw. Ato ning basahon. Kay nindot kay ni, no? Dugang ni siya nga pagtulunan milabot na sa itong giskutan. Santiago, Kapitulo 1, Tudling 2, ngadto sa 5. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay muabot kay ninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo, gisulay lamang aron kamo mahimong mainantuson. Paniguroa nga ang inyong pagkamainantuson magpadayon aron kamo mahingpit ug dili makulangan sa bisan unsa. Apan kun diha kaninyo may nakulangan ug kaalam, papangayua siya sa Dios ug dili gayod siya mahigawad kay ang Dios may natagun ug maluluyon man sa tanan. Pangasuking tigpaminaw, naklaro na yun ato pag-ayo. Na kanadya yung mga pagsulay, yun nga itong mga pag-antos, unsay katuyuan ni anak, aron mahimot ang mainantuson. Unsa ko, no? Kaya nasayod kamo nga ang inyong pagtuog, isulay lamang aron kamo mahimong mainantuson. Unsaon man ito, pagkahimong mainantuson kung walay mga pag-antos. Gani unsay giingon? Bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay mabut kaninyo. So,
Mga suking tigpaminaw kung atong kinabuhi na ang mga pag-antos, isipo na to na muna'y pagpalig-on na to. Muna itong mga exercises. Kinahanglan ang atong care, ang atong love, kanunay yun nga naa. Naa yun. Bisan pa. Ang unsa may makita diha nato sa itong kinabuhi mga suking tigpaminaw. Kay bulahan lang kita kung atong naipakita ang gugma sa Ginoo. So walay pili og unsa na atong igsuon, unsa na atong anak, unsa na atong higala, unsa na atong ginikanan mga suking tigpaminaw. Overcome evil with good, ingon pa ni San Pablo. Bisan pag mga daotan gani, kinanglan atong pakitaag maayo. Udi gud ta maundang mga suking tigpaminaw. Usang litapikin ang pudang atong panahon, ugma no, pangutan nagtubag, atong pangtubagon itong inyong pangutana sa text messages. Okay? Sa dili pa ta hingpit magbulag-bulag karos kanginan, mga suking tigpaminaw, ang atong pahibalo ay gihapon niyo kalimti, no? Ang atong EWTN, kung Eternal World Television Network, yan siya sa cable, no? Sa channel 48 na ito na makita sa itong Orient Cable Defolog o channel 61 diya sa cable ninyo des katipunan sa inyong hometown channel. Huwag kay balo sa unsa na nga channel sa uban nga cable operators kay takay balo, no? Pangitaalan ninyo, no? Mag-asa na itong Global Catholic Network, EWTN, Eternal World Television Network. By the way, mga suking tigpaminaw, no? Doon ako i-offer ninyo, no? Kung naaman ko ikanang usak ka kopya sa usak ka religious debate nga para nako healthy nga debate mga suking tigpaminaw. Professional type of debate nga naana nako na ako ikopya. Gusto mo mo kuan magkabato na tong kopya ha, magpaulit lang ko ninyo sa CD lang, sa gasto lang. Istorya lang ko ninyo, asa ko ninyo may istorya, gusto mo kabato sa maong kopya. By the way, ang maong debate girepresentahan sa kanang Church of Christ nga kanang teacher o sa kanang Catholic. Sa Church of Christ mao si kuan Wayne Grayson. Dayon sa Catholic si Bill Rutland. English lang hinoon mo nang di sana ko i-replay din eh, sa program kay English man daghan man nga Bisaya ra gud may maklaro ba. English no si Bill Rutland og si Wayne Grayson. By the way, kana si Bill Rutland kanhi usa na ka Baptist minister. Usa ka Baptist minister nga na-converter sa pagkakatoliko. Huwag siya mo nag-representar atong debatiha. Nga ang iyang opponent mao si Wayne Grayson nga usa ka magtutudlo sa Church of Christ. Yan mo akong i-recommend nga mayo magkapaminaw unta mo kay very healthy. Wa gyud mag-away silang duha. Very professional type of debate. Naa gyud ang pagtahot. Munang gusto ko nga unta nga makadungog mo kay aron magkahibalo mo unsay debate nga naa ang love na mga suking tigpaminaw. By the way, no, pikin naman itong oras. Okay. Well, ang itong cellphone number, ang inyong kalimti, no, 0918-54-97065. Ako, Osborne, 0918-54-97065. Huwag nga itong telephone number, 212-6200. Well, istoryahan lang ko ninyo anang itong mga number nga gihatag, no? Kung gusto mo itong kopya pa, no? Sa oong debate nga para na ko healthy. Kaya walay panag-away mga suking tigpaminaw. Okay, no? Sanglit na pikin naman itong panahon. Maingon ta, no? Gihapon ninyo kalimti. Ang itong mahal ngayon ha, no? Mother Mary. O kini na lang inyong ubus nga igsuon, nga tumalas mong tulumanon. Shelbert Dundoyano Senior alias Veritas Muingon, hangtod ug maupuhon sa mga oras sa istasyon. Sa ngalan sumahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen.